Nagpundo ang Tanhay City sa silingang lalawigan sa Negros Oriental sa ilang delicacy ang lamiang budbud. Unsay sekreto ni ini nganong lamian ug himalitan. Atong sayran pinaagi sa RTV Presents ni Nico Sereno. Sa Tiangge, sa Tanhay City, naglaray ang mga manindahay sa budbud ilang gipasigarbo nga produkto. Tag 180 ngadto sa 200 ang dosena ni ini, depende sa klase o flavor. Sige ng luzing, musay sinta katuig na nga manggamaay og budbud. Bata pa ko gato, kagabudbud na ko. Ano may sikreto sa lami ang budbud diri sa Tanhay? Wala ra, sa paggamara na, depende sa pagbutang ng globe, gata. Gata. Dagkanon dyan siya. Ayaw dyan siya pasiko. Kaya ugi mo dahil ng haonon, dili ka tag pila ka adlaw. Si Shaila Simbahon, third generation na sab sa iyang pamilya nga tigluto ni ini. Ang ingredients, pilit nga gitawag sa Tanhay nga budburon, lubi, asin ug asukar. Unang himuon ang pagpasiko o pagluto sa pilit ug balig 30 minutos o half-cooked lang. Pag-adto namo, linambiran ang ilang giandam o gisagulan og tabliya para sa chocolate flavor. Si Ronnie bansay na kaayo sa pagpreparar ni ini aron maporma ang linambiran nga itandi sa naandang klase, kini budbud with a twist. Abaka ang gamit sab nila paghikot sa produkto. Ang naputos nga budbud mao na sab ang lat-an o lutuon pagbalik. Number one, good ang pilit nga mayong klase. Kaya na may pilit nga nay murag sagol bitaw siya nga bugas. So dili na siya na mo consider nga isagol. Pasabot sa heritage advocate nga si Cabino Guerrero, kaniadto pa man na ila na ang lamiang budbud sa Tanhay. Gumikan sab kuno kini sa maayong klase sa pilit tungod sab sa ilang tabunok o fertile nga yuta. Sa pagsud sa dakbayan sa Tanhay, musugat kanimo ang halapad nga rice field o kahumayan. Gipatubigan ni ato ang mga rice field by the mighty Tanhay River. And very fertile area. In the early days, katong mga estudyante gikan sa Siliman, mauli sila, makabalog yun sila nga nauli na sila sa Tanhay kay manimahaw man nga pilapil. Ug aron mas maprotektaan pa ang heritage rice ug ang ilang produkto, naghimo ang syudad sa Tanhay og Budbud Council. Kini aron masiguro nga mapabilin ang klase sa ilang produkto. Para maka-profiteering, ikat nimo ang number of lubi, ikat nimo ang number of ingredients, mubati ang quality. So, ang sulod ining ordinansa mo produce mo gama og Budbud Council nga mo siya mura og mo police nga. But this will be kanang ang membership ini coming from the Budbud makers also. Pamatuod sab sa kaabunda sa pilit, ang laing produkto nga dalit nila ang butchi budburon. Ang ingredients, pilit, asukar o yeast o patubo nga gigaling. Rolyohon dayon kini aron nga maporma, human prituhon ra hangtod nga ma-brown. Ug syempre haom kaayo nga painit, pares sa sikwate ug ang kinaham sa kadaghanan nga budbud sa Tanhay. Balami kayo. Tinod yung mga kapuso. Rekomendado yun ang budbud sa Tanhay. Di yun ang ayang sipyaton sa mga makabisita dinhi. Gikan di sa Tanhay City, kauban ni Marlon Melgazo ug Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.